Engine warm start na pod guys. Hindi na po siya mandar oh. Pre, masih aray ho nga pre. Wala sana. Kailangan sa. Ay, wala ganda si Berto be. Grabe kasi Berto matuyok ba yo? Ito, bigas na. Okay. Ay, ano na. Pwede naman na wala na ng mosquito eh. Huwag kaya filter guys. Oh. Wala problema niya, mo ano yung problema niya guys. Tanaw mo sa pagtanggal sa filter. Ay ba, huwag kayo ba? Wala. Ganun ba? Ako na may panghaling wa. Ano man kayo tubigan dito guro? Tubigan ng May sampul. anak niya ng kulor ko. Hugaw kayo bay, hugaw kayo. Hugaw kayo itong bay. Wala na sure na strainer. Okay guys, cleaningan ng mga kan guys oh. Hugaw kayo, di basta-basta mekaniko bay. Monarch boss bay, si Jiboy. Guys, hinlo rada-rada guys. Ha? Lubok na na. Sana na pala nila. Hindi mo ginato ni? Ha? Hindi mo ginato ni? Unsa hugaw kayo? Hello. Unsa na siya? Sino? Takaya na to. Leaking guys. Ay, betidos. Shot na po og spaport guys. Sa tawagan na ba? Ha? Fuel pump ni? Or hand pump. Or hand pump? Sabi? Grabe ka abtik yung tig-screw eh. Seal ni guys for Gode yun. guys kasi. May hugad eh. Bantor ka nag-leaking na eh. Ay, buslot na. Mo din leaking na eh. Oh. Magawa gid kayo. Buslot siya kaya pugos man siya.
Ang ugar ni. Ugar na ako na ni. Ay, Buslot na buslot. Buslot niyo dayo. Kaya may tigas ka dito. Ambot na gani kan. CG. Dito na eh. Umugor, may kadalag ko yung roto. oh, hugas oh. Video. Guys, hugasin siya. Okay, hugasan dahil siya. Guys. Siya, guys. Okay guys, pangitaag paagi nga maka-operasyon lang ang unit guys. Kay daot ang iyang kuan guys. Sa tuyo itong fuel pump, kahon pump. At guys, pangitaag pamaagi ni Master Cutter Roberto Tobias. Start Goy. Okay guys, andar na yun guys. Wala na. Basta-basta guys oh. Andar na yun guys oh. Pagdim niya fuel pump guys. Pagdim niya. Testing na ba? Power pa ba siya? Tingnan guys. Testing guys, for testing. Oglo power pa ba? Guys, operational na guys. Wala na power. Wala na tayo guys. Wala na power oh. Power.